mahal atong PPC, Finance Council, lecturers, cantors, choir, o mga bisita, pero labi na ka mga parokyano, parokya ni San Pedro Calungsod o ni San Juan. Segundo, mayong buntag ninyong tanan. Atong ihapon gipadangat ang atong greeting sa tanan nga namamati sa live broadcast over the YRF. Kasi Brother Villa Manager nga nasiguro nato hindi man makasimba tungkol kay posible layo sa simbahan pero makapamalandong o makahimayan sa Diyos tungkol din ang atong pagsaulo misa, ligalyo o simbang gabi. Kung kanyang tanan nga nagatag panahon sa Ginoo kay Mama Mary Senior San Jose, daghang kaayong salamat. Nindot tanawon nga takon kining ground level sa atong simbahan. Pero puno no bisan pagani nagbulan. Salamat sa nagpatigayon ini nga atong mga tulda, no? The city government o kung kasama, no? Kay nakatabang ihapon kaloy sa Dios sunod nga Aguinaldo wala niming tulda. Gano'n man dunay atok ang atong simbahan. Amen? Amen! O kanyang tanan nga sayo kita. Naglabay ka mga tuig, padayon nga nahimong importante nga bahin pagtubo sa parokya. Ikan, siyempre ka na Flora Montipol, nag-atag sa yuta. O tanan nga nag-contribute, kaya makaingon ako, kaya nga itong simbahan, wala pang ni foreign funding, no? Ang funding, ikan sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga wallet, no? Salamat inyong tanan. Kay nasiguro na ako, no? Sobrang naging 21 milyon ang nag-asal nato diya sa basement level, no? Napunta din eh, may poste na, no? Sunod nga bulan, mga trusses na. Amen? Amen! O nga nalipay ako pagbalik-balik Aguinaldo, no? Kita man nyo. Nga, pagbalik-balik lagi ko kay nalipay ako pagtanaw, padayon nga pagtubo, bisan pa sa physical structure, no? Pero nasiguro na ako nagtubo ang atong disposisyon, ang atong kinabuhing Kristohanon isip mga parokyano tungod pagtukod dining parokya sa Pulang Bato. Amen? Amen! Kaya sapagkat tinuod, no, sa ibang nga kung tanaw dining simbahan, no, iniwa, no, kaya kaparian, sama ni Padre Benji, kung yan kayo, no, pag-reshuffling, suri na lang, no? Tanan, reshuffling, sobra 320 kapari, regulon di honor. Huwag ito sana nagpapili, no? Mau kini, no? Pero kamu nagpapili din eh. Amen? Amen! Padre, lagay-lagay pa man ini, kaya pag-ula man ni Abot, no? So, mau man ini. So, mas muna na ako, kanyong tanan, ngabahin, pagtubo, pagpalambo, pagpatahong sa atong parokya, siyempre, nung pagtukod sa simbahan, mas muna na ako, daghang salamat ninyong tanan. Amen. Amen. Mga inigugma, nindot kaayo kining atong tradisyon, nakabasa ka mo, tingali nakatanaw sa Facebook, no? O na ang Santo Papa mo ay una nagbisa sa simbang gabi sa mga Pilipino dito sa Roma, sa St. Peter's Basilica, padayunon sa Santa Pudenciana. Sayon ako nga sa mga 63 na mga senatro na imbisahan kung Domingo de Gani may mga misa ni Gallo sa Roma. Kita man na nagpopularize ni okay, sa ito sa laing mga dapit wala man misa ni Gallo. Pero karon kung doon ay Pilipino mag-organize o misa ni Gallo. Mao nga kanatong tanan kanyang tanan nga nagpadayon o magpadayon ini pasunod na daghan kayong salamat. Amen. Amen. Mga hinigugma, sa atong pangandang Christmas o pagkatao sa atong Ginoo, siyang kakabuntagon o bisa ni Galyo
ang espiritu sa pagpanganda mo ay atong pag-uban ni Mama Mary na siya mo may pinaka-importanting role, no? Sa pagkatao sa atong Ginoo. O galing usually ang among vestments either white, no, or blue kay mao ang color ni Mama Mary. Ang misa pag yung sa pagpapaganda ni Mama Mary. Pero sa mga ebanghelyo, aron ipakita na kung number 1 si Mama Mary, no, nga importante yung papel pag-abot ni Kristo, doon na pa'y laing mga characters, no, na may bahin pagkatao ni Lord. Karong puntaga, no, ang diatagan pamalandong si Senyor San Jose. Kapon ang iya genealogy. Wapol tangatlaw na ang kasi ni Mama Mary, Santa Isabel, no, o si Zacarias. Lain-laing mga tao nga doon ay bahin, no, sa pagkabot ni Kristo. Kaya puntaga, ang focus sa sunado, Senyor San Jose. Mga iligugma, naghang mga punto nga angay natong pamalandungan. Gusto na nakuhatagan, tulong importante nga aspekto kinabuhi ni Senyor San Jose. Isay-isay ni San Mateo, no, nga nagplano sila, no, na puyo ni Mama Mary, pero at least paman kini magtapok na saya ni San Jose nga si Mama Mary, no, nagdala. Mga hinigugma, dini nato makita una, no, ang pagka maluluyon ni Senyor San Jose. Ang iya pagka humble, pagka mapausanon, o ang iya pagka masinukan. Una, matod pa manipog ang iya pagka maluluyon nga naman. Sa iya na silent, no, nga si Maria, no, nagdala. Sa malakot sa mga Israelino, ini dako nga sala o dako nga insult, no, labi na sa lalaki. Nga ang babae, antes pa ka mo magpuyo, no, nagpusungan. Patod pa man sa Evangelyo, dili gusto ni Senyor San Jose nga mulawan si Mama Mary. Mao nga sa tago, nagplano sa paghiya kay Mama Mary. Iyang pagka maluluyo. Kini may pakita, matagani po, no? Mercy is greater than justice. Kaya dili na mamubaw sa malawod na si Relinahon, angay pa si Mama Mary Patton. Pero sa tago gusto niya, iyakan si Mama Mary. Di sa gusto mo lawat. Matagani po, mercy is greater than justice. Kini may kalabdanan sa pamalandong ni Senyor San Jose. Nga naman, si San Jose sa iyang pamalandong makaingon, dili ako mutuo nga ang bidala ni Maria resulta sa iyang pagluid ng ang iyang pamalandong mao kini nga misteryo kini nga di na ako masabtan. Una siya maghusga kay Maria. Mao nga iyang pagkamu sa nanmingon. Hindi kumutuo nga sa Maria nagdoy. Ngano nga magpusong siya. Doon ay misteryo nga di na ako masabtan. O kini misteryo, Diyos lamang, no, ang makahatag o kahayag. O kung mao kini ang kapag mapausanon, the humility of St. Joseph says, dili ako tapos. Dili ako angay nga manginbahin sa dakong misteryo sa Diyos sa kinabuhi na Maria, kaya ano lamang akong tao. They are not worthy. They
be a part of this great mystery in the life of Mary. Because I believe kining misteryo magikan sa Diyos. Hindi ka tapos. Iyaan na nato siya. Ang Ginoo na lang maghatag o kahusayan o solusyon kining misteryo. Pero ang personal note, hindi ko tapos nga may mong bahin nining akong misteryo. Bago nga Ebanghelyo ingon sa dampo, di pagkakasan hell, Jose ayaw kahadlok ng pagpagsawa ko Maria. Manginigog man, antes na ito, kumaladungan ni katarong punto, gusto lang ako naon karoon panahon sa Pasko. Importanteng leksyon sa atong kinabuhi. How merciful we are. Labi na, diri-dari maghusga. Okay, mau kini ang ipakita ni Senyor San Jose. Huwag niya giusgahan si Maria na nakasala. Ang iyang una-una, di na ako masabta ng misteryo surrounding kinabuhi ni Mama Mary. Mau gihapon ang tapos sa virtue for me sa ito kinabuhi. We are not rushed in judging. Amen? Amen. Tunay ninyo nga istorya nga angay pabalatunan. Istorya sa tao nga one day, no? Uban siya ng anak, no? Nasagay sa train. O, tungkol kayo sa'yo pa sa kabutakol, no? Diyan siya. Ang iyang anak naghilak pa. O pa isa katao nga, tunanaw lagi, di mo niya, hilak man niya anak, di mo niya. Literal after some time, di siya makapir ba nga pagdungog ang hilak sa bata. Ingon niya sa tao, anak mo ba ini? Oo, sir. Nga nung may kahilog na diha, biyong-biyong na diha. Nga ang imong anak, hilak na istorbo sa among mga pasahero. Huwag patasan. Punta yung muging ng hilong, anak, hilong, kaya istorbo kasi pa mga pasahero. Kung yung mong tarawang gawin na sa biyapa, hindi ba? Pinagtawa na yung sorry lang kayo, sir. Sorry nga na-istorbo ka mo. Pero ang kamaturan, bago pala kami gikan sa ospital. Dito sa ospital, nagdideklara namatay ang akong asawa. Inahan, nining bata. Mau magkaroon po rin kami sa among balay. Tingali, di pa sa bata pa madawat na namatay niyang mama, akong asawa. So, hilak siya. Sorry na siya kung may istorbo ka. Yung biyong ako kay, una ako sa may among buhaton sa mong kalintang. Ang tao nga, suko kay nang hilak ng bata, hindi mapil man o gamay nga remorse ba nga nag-judge siya na-disturb mo siya sa hilak sa bata kung sayro niyang intang namatay yung mama, namatay yung asawa niya ng gawana mo niya ka-picture nga kung punto sa kinabuhi sa atong tendency dali mo musla ba hindi kita sayon sa mga circumstansya wala kay kinileksyon na atong makuha, ipakita ni Senyor San Jose. Amen? Amen. He was not rushed in judging Mary na kuntis man ini, no, kuman kami magpuyok, no? Huwag pataasan na babae ini. Eh, pagani kami magpuyok, kuntis lang. No? Pero wala. Ang iyang una, kumukutubo mo mag-reyon sa ako. Misteryo kini nga rin ako masabtan. Kung kini misteryo ikan sa Diyos, I am not worthy na mahimong bahin na kong plano sa Diyos. Humble tayo. Amen? Amen. Punta mo gihapon ang atong disposition. Kung ang Ebanghelyo ended by saying na nagmasinogtanon siya sa kaubuson sa Diyos, sa sugo sa Diyos. Ang hinigugma doon ay plano ang Ginoo alang natong tanan. I mentioned, isa pa sa pag-abot ni Kristo, lain-laing papel, lain-laing papel.
Zacarias, lain man iyang papel. Sa Laura Bautista, lain man iyang pangin. Si Isabel, Mama Mary, si Joseph. Sa atong kinabuhi, doon na kita lain-laing bokasyon, no? Lain-laing profesyon, mga lain-laing talento, no? Gasa sa Ginoo. Mao nga sa atong pagpadayon sa atong misa, sama ni Senyor San Jose. No? Sa plano sa Ginoo, punta na imong masinugtanon kita. Amen? Amen. Doon ay pipila gitawat, no? Na imong pare, no? Salamat sa Diyos, nang sama sa mga pare nga nasa din, kugihan kaayo. Amen? Amen. Pero salamat ninyong tanan, no? Nga, kaya ang parokya di lamang depende sa pare, no? Depende na itong tanan. No? Mao nga nalipay ko nga sa inyong kooperasyon, sa inyong pagtabang, no? Sa inyong pagpaningkampo, no? Nagpadayon nga gitungkol kining simbahan sa bato, simbahan nga simento, gyero, no? Pero para nako nakita nako ang simbahan nga buhi ko lain ikang mga tao. Unta ang atong pagpamulat, pagpangandam, pagkatawo sa Ginoo, mahimong hinungdan nga ang kalipay gikan sa Dios, ang pagtanaw sa atong misyon sa kinabuhi, ug ang pagdawat niini, ug ang pagsalig sa Ginoo mo'y magdala Christmas kalipay sa Pasko. Kanyang tanan, so man sa namamati sa live broadcast over D1RF. Sa kita na kining atong pagsaulog, magdala nato sunod na tuig 2020, sunod na tuig 2021, ika-500 na pagsaulog, pag-abot Kristyanismo sa atong nasod. Punta kita nga natuo kay Kristo, kita nga nagdawat sa Senyor Santo Niño, kita nga nagtawag kay Mama Mary, no, atong inahan. O kita nga sayon na sa atong nagkauban ng mga santo, bisan pa taliwala sa mga problema sa kinabuhi, bisan pa taliwala sa mga butang masahay, di nato masayra, di nato masabtan. Salig kita sa Ginoo, kay ano man, kay pinaagi ni Kristo, ang Diyos Emmanuel, ang Diyos uban kanato. Amen? Amen. Kanyang tanan, tawag kayo din naman ako makabalik kay ang akong lain pang mga Binaldo, no? May dito sa Dalage, no, Kawayan, Dalage, o Manlapay, Dalage, sa aming alegria. No? Layo-layo pa. Ang mga layo, no? So, advance na lang, Merry Christmas o Happy New Year ninyong kanan.